Kadusanan sa usa ka palahubog. Ang atong letter sender karon mao kini si Rini nga taga Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Ang iyang problema karon kahandusanan mahitungod sa iyang asawa ug mga anak nga gilayasan siya. Ang hinungdan niini suko kaayo ang iyang asawa ug anak kay taga-adlaw siyang gahubog-hubog. Mao kini ang iyang suliran. Mo kadto iyang suliran ni Rene nga taga Apa-Apa. Gumikan sa iyang kahubog-hubog ng lakaw ang iyang pamilya, iyang mga anak. Rene, kining imong problema sa imong pamilya nga nang wa nimo ning giatiman. Gumikan sa imong bisyo dong. Nga imo nang gigugmang imong mga bisyo. Mo ni kining nahitabo sa imong pamilya nga nung nilayas da sila. Gilayasan kanila, gibiyaan kanila. Akong ka-advise sa imo dong Rene. Dong, palihog lang dong. Atiman na ang imong pamilya. O ginihinay po ang imong bisyo dong para lang sa imong pamilya. Kung imong kanunayon man gud na nimo dong nga imong pamilya, kanunay mo layas gumikan sa imong bisyo, nay posibilidad dong nga di gid sila na mamali. Kabalo ka dong ang among ang katambag na mo sa imo dong along jud ang imong pamilya maka uli sila nga nang layas sa makaanhi. Undangi ang imong bisyo. Paningkamot para sa imong pamilya. Kay mao ka na solusyon sa imong problema ni karon nga gibiyaan ka sa imong pamilya. Dong kami igo ra mi magtambag sa imo ha dong. Kay kung di manggani ka mo undang og bisyo na manggiingon dong nga maghilo na lang ka. Paghilo, pagtubok. Kawa na may kapuslanan ng imong pagkatao kay gumikan na imong pamilya, imo nang gipasagdan, nang layas na manggani sila. Dong, wa gyud lain anak nga solusyon, paningkamot, pangwarta. Unya pauli ang imong pamilya, pahibal-an sila nga wa na kay busy, wa na kay gibuhat nga di maayo. Mora na among ikatambag sa imo, kini imong suliran karon nga imong gipadala kanamo. Paningkamot para sa imong pamilya. Ayun si kahubog-hubog. Kay murang gamay ra man imong suliran. Ikaw rin nagdala day ani. Ikaw rin dapat pagbuot ani. Dili ang imong pamilya. Undangi ang bisyo. Maura kadto ang among katambag sa imo, sa imong tampong nga imong sugilanon karon nga si Rene, si ang iyang si kahubog no. Maura ginay problema gid sa iya. Wa tay lain katambag sa iya kay lisod ang pod tambagan pa nato sa glain. Magtarong na siya. Kay lisod man sabog sige siya kahubog-hubog nya ang iyang pamilya wala diha. Nalipay siya. Luoy pod ba ang iyang asawa? No? Bird, kabalo ka ni iyang problema. Ato ding isgutan karon ng iyang problema. Ni Rene. Kuan man gyud dapat untahan sa obligasyon man ni kalalaki man siya. Maningkamot siya para makakwarta siya para sa iyang pamilya. Ano man dapat siya? Aduna siya mga anak. Ano na siya anak? Tulo ka ba kiyang anak Berno? Ang iyang ipadala tulo. Dong sayang. Paningkamot. Kay lisod man pod kaayo nga asawa ra pod nimo ang naningkamot para sa imong pamilya. Sakag paludusi. Sakag paludusi, high grade to. Kasi makakuha pa ka dito kinilo. No? Di ba no? Kaya ang nagdungog baya ang paludusi ko no kintahay nga naka high grade na dito. Daghay naka high grade. Pero basta mo saka lang gid ka dito. Maningkamot lang. Maningkamot. Ano ra man na siya dong? Mura nang among ikatambag sa imuha na kining imong problema karon paningkamot. Ug daghan salamat sa imong sulat ampon nga imong gipadala sa among istasyon nga wala pa marehistro. Daghang salamat dong sa imong suliran. Salamat sa atong letter sender nga nagpaabot sa iyang suliran. Unta dong Rene, maningkamot magbag-o na ka. Hello
Oo, mga kahandusanan, salamat sa pakikinig sa Sa among aming programang Kahandusanan. Sa aming Huwag niyong kalimutan, guys, mag-subscribe sa among YouTube channel, Like a Bird. Yun. Pasensya na, guys. May mga bata kasi, guys, na makulit. Nakatawa kami. Bye-bye! Bye-bye! Thank you!